palakpakan ang Ginoo maigsoon. O sa iyang pagkamaayo sa matapusan nato ka makinabuhi ilabi na sa ato ang bisita karon gikan ngayon sa Tanay City. Former Mayor Rinaldo Concepcion. Mayor, maayong buntag ug sa iyong makabanan sa mga konsyalis sa maong Tanay City mga kaigsunan sa malabot nga mga panahon. Although si Mayor mga kaigsunan kanunay lagi siya naghandom nga musimba siya diri. Anya sa ingon siya nga pastor kanus unsa mang schedule ninyo dito. Una nga atong gisit up ang oras ug panahon aron makatigom-tigom sa diri mga kaigsunan. Atong palakpakan ang Ginoo maigsoon nga Ginoo nag-ubang kanila sa ilang pagbiyahe. Tungod kay aduna po'y mga alagad sa Ginoo karon nga modawat sa mga lisensya mga kaigsunan, dunay 12 ka mga alagad sa Ginoo nga modawat sa kaakuhan o obligasyon na ilang ipangandoy sa kinabuhi. Di binalalim maigsoon. Una nga ikaw ug ako duna tay obligasyon para sa Ginoo. Dapat matagusa mahibalo nga aduna tay obligasyon sa Ginoo. Amen. Ikaw aduna ba kay obligasyon maigsoon? Atong palakpakan ang Ginoo. Ang obligasyon sa tao mao ang paghimaya, pagpasalamat sa iyang pagkamaayo. Amen. Amen ba? Amen. Unang ato pasalamatan ang Ginoo. Welcome ang tanan ato mga kasilinganan uldo mga kaigsunan. Wala lagi ko manapit og daghan kay wa pa makuso. Hello. Ubrang ka ko mga kaigsunan. Namalando ko sa Ginoo, Lord, ikaw lang yung magtatbo sa among panginahanglan. Nasayod ko nga ikaw ang source sa tanan ng mga kinahanglan. Kung walay makababag ni ining mao nga schedule, dili sa wala ko'y sweldo, kung dili gisweldohan tas Ginoo kay maayo siya. Kanunay sa kanaton siya. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan. Welcome naman ang tanan mga igsoon gikan sa mga bata, labi na sa ato ang mga alagad sa Ginoo gikan sa Bakong, si Pastor Argos Arias, gikan pagyud sa Cavite mga igsoon. Ang akong igsoon nga nagkasakit og stage 4 sa cancer sa breast, mismo si Mayor Rickles na hibalo niini. O siya mo'y madala sa mensahe karon mga kaigsoon alang sa pagpakaon sa atong espirituhan nga bahin. Atong imagine sa stage 4. Kuyaw na. Apan diha sa atubangan sa Dios, ikaw ug ako gihatagan ta kaiso kay ang atong kinabuhi ato gikan sa Ginoo. Atong palakpakan ang Ginoo. Unang akong ihatag sa taga-Pilipigan ang message in song alang sa ato ang mensahe na taga-Pilipigan may soon. Akong ihatag kanila ang panahon maigsoon ato silang palakpakan hidid by Pastora April ni Akabturan gikan gayon sa Pilipigan maigsoon. Pastora maayong buntag, maayong good morning dai. Sige, akong ihatag kanila ang panahon maigsoon alang sa message in song. Ini mga tagda. Ato sila palakpakan masagin mga ito. May buntag? Yes. Ya, tasir siya kayo nga naulahimi. Ya, gisugot akong pastor pag-preside karong adlaw pero dili na ko biyan ako mga kauban. Dinuod yun na. Ako isip ko sa ka-pastor sa Pilipigan, isip ko sa kainahan, dili ako biyan ako mga ito. Dinuod na. So, muawit niya lang sa Ginoo, niya daghan yun niron, pero naghaon pa mi, kay mas pastor nga, dili na ito mahaw. Niya kay, di ko na ko biyan ako mga kauban, mga eksoteo na pinangga kaayon ako sila. Muawit mi, kini ako ang gwapa nga manghod, siya ang Miss Pilipigan at isang kuan. Second runner-up rani. So kini po ako ang manghod po ni naminyo po ni diri sa Pilipigan mga turan amo ang nabana. So usa po ni siya ka prom queen. Timawid nga lang sa Ginoo nga kung gihangyo si Tatay Oswald sa pag-bass. Sound check. dari lama si atau dari sini.
in Hertz. Sound check. Engineer. Sound check. Sound check. Hallelujah. Awitan ang atong buhi nga Dios may igsoon sa awit nga naguluhan ang grupo mo. Sound check. Ang glorious sa kayo, ang handuman sa dako, kita sa mong tanan, ako sa kapag-asa. Madaon ka, kahit ay
ang Ginoo pag-usap magsuot. Salamat sa Ginoo sa presensya ni Atty. RCD. Salamat sa Ginoo Atty. sa imong panahon o sa mga kaubanan na mga dili na nako ipaila-ila tanan igsoon unya ra ini kahuman. Kamo lagi mo paila-ila maigsoon. Okay ra ba mga igsoonan? Okay ra mga igsoon. Maminaw sa tagmensahe sa Ginoo nga pagadalon sa alagad. Ini mga tagna karon. Wala pa maging mahuman maigsoon ako pag-ila-ila sa mga alagad sa Dios. Pastor Paragoya Alejandro Mexon from Palanas. Pwedeng makatipid pastor, maayong kontak ato siya nga malapakan Mexon. Siya may hunggan nga nakailagin ni Mayor. Kauban ni engineer mga kaigsuonan. Ilantan pa ko ato. Wa ko matuod maigsuon. Nga itong mga panahon na muna nga, wag yun ako siya na kong italimpi mga kaigsuonan ini mga bulaton. Saglit, nahimot usap siya na nakauban sa mga bulaton para sa Ginoo. Pastor Arnulfo Villagantor from Casacangcal upang siya pamilya. Salamat sa Ginoo. Pastor Nonoy Arias. Amahan ni Pastor Argos from Bako mga kaigsuonan. O Pastora April ni Akapturan. Gikan sa Pilipigan. O sa iya mga assistant pastor mga kaigsuonan. Diha sa mga paneryo family nga modawat sa obligasyon nga isangon kanila igsoon. Nasayon ko mga kaigsuonan, dili sayon kado na kay obligasyon, tinuod na. As a leader mga kaigsuonan, dili sayon. Isig mahimok kang amahan. Kay unsa imong ipakaon sa unya sa imong mga anak. Hello. Mao nga din ining mga tagna agaron pakanon usa nato ang ato ang kalag diha sa mid-size Ginoo nga pakadalon gikan gayon ni Evangelist LC Idano Candelario Idano from Cavite tukulong mga kaigsuonan. Ang tinuod nga testimony mga igsoon usa siya ka cancer sa breast. Kaduha siya gioperahan o niya until now nagpadayon pagyapon ang medisina sa iyang lawas. Apan wala niya himo ang baba, wala niya gikahadlokin ang cancer nga stage 4. Gikahadlokan niya ang tawag sa Dios. Mao nga ako gi-challenge sa matag usa karon, ilabi na sa adunay katungdanan nga modawat sa katungdanan isip pastor mga igsoon. Ato sila palakpakan tanan. Kung dadating mga alagad sa Ginoo karon, modawat sa katungdanan Pastor Paragoya. Doon na tayo mga evangelist, doon na tayo pastor, doon na tayo gospel worker, doon na po tayo assistant pastor mga igsoon. Muna nga nining mao nga dapit, welcome ang tanan mga igsoon. Ato palakpakan ang Ginoo. Tapos na akong hatang ni Pastora LC Candelario Idanio from Cavite mga igsoon ang panahon alang sa pagkaon sa espirituhanon nga bahin. Pastora, imo ang panahon. Mga imbungtag sa tanan, mga igsoon nga sa Ginoo. Magmalipayon bang tanan? Amen! Malipayon ang tanan. Nga naman, naatay ning panahon na buhita, maipanglawas, nga ang kalikot, nga ang atong tibong pamilya, kanang grasa o grasya sa atong buhay nga Dios. Amen! So, welcome ang tanan, no? Ako nagpasalamat sa atong buhay nga Dios unang-una. Sa tinuod mga igsoon, I'm not expect nga makaarigin ko dining dapita, makabakasyon ko. Sa tinuod mga igsoon, ako ang kamanghuran nga igsoon ni Pastor Sapri Candelario. Opo. Nagdako lang ko, dili ko dapita, nagdako, pero dito ko sa Manila, Naminyo. 2011, dito na ko naluyo o nagkaanak o nagkapamilya, no? Praise God. Salamat sa Dios. Bisa to ako sa layo, nagapadayon naghapon ko sa pagbuhat o pag-ina sa atong buhay nga Dios. Pinami ka igsoon, mga igsoon, walo kami. So, grasya sa Ginoo, tungod ang amo-amahan kay siya man ang pastor po kaniadto. So, kaming tulo, nasunod po sa diingon nga grasya sa Ginoo.
sa matapos sa atong mga kinabuhi. Welcome na ko nga atong mga bisita sa atong Mayor o Mayor Ronaldo Ricard at sa ilang mga kauban kay Engineer. Welcome po sa inyong tanan, ini nga dapat. Salamat sa Ginoo nga niagin mo mga igsoon ko. Ug welcome po ang tanan nga mga pastor. Wala ako nalimot ko sa mga pangalan ganito, pero masay ko kauban sila sa akong amahan. Kani si Pastor Paragoya. Mo ni sige na kung kampo kani atong nga igsoon nga nagsakit ko nung dalaga pa ko. Na talagang ingon ang doktor, wala negative ang result. So, wala sila. Hindi sila makahatag o tamaan medisina para ako ay maayo. Pag-ampo sa Ginoo. Daghan mo bisita sa balay, pinagi na Pastor Paragoya o sa batang mga pastor. Nga dituhan na po sa Ginoo. Salamat sa buhay nga Diyos, no? Abi ninyo mga exhort parang super saya, no? Napaka-saya yun ang akong gibati pero nakain ko salamat sa buhi nga Diyos. Sa tinuod mga exhort, isa pa ko mo at paambit sa atong apolong karon na gikan sa Ginoo, matistimony sa dito mga exhort. Sa akong bahagi sa akong kinabuhi, tungod sa kamayo sa Ginoo, no? At tungod sa year 2022 na-diagnose po ako ng cancer. Ako ay nagtrabaho sa usang company, no? Tungod, ang aming kampanya ay kinahanglan pa nga tuwag ko sa taas na assign. So, kinahanglan ko nga mo ato sa taas second floor. Nagmadali ako mga exhort, pag-akyat. O niya, sa pag-akyat ko sa hagdanan, natapisod ko, nalanganin paghakbang ang akong breast na diin sa bakal. Yun ang dahilan mga exhort nga libuo siya o bukol. O niya na mga exhort, nag-diagnose ako ng stage 2. Then, pag-opera stage 3 na. Pagka 2024, bago lang mga exhort, i-declare sa akong doktor, nadikalang na daw ang akong sakit sa liver at sa lungs. But praise God, bakit mga exhort, di ko maramdaman yung tuya, yung pagod, yung sakit. Akong gitagyan sa Ginoo ang akong Pinoy. O naman, sa tanan, kinahanglan yun, ito yan nato ang atong kinabuhitan niya. Sa Diyos, sila lang imposible. Matungkol sa iyang salita, no, sa iyang mensahe, sa Matthew 19:26. Sa Kanya, walang imposible. Lahat ng bagay, mahimo. Bisan dili nato mahimo sa Diyos, mahimo. Ngunit akong pagtuo, ni-smile lang ako sa akong doktor, kasi ako, ang doktor nag-base sa mga medisina. Sila ay binigyan din ng gift sa Diyos, di ba? Na saludo din po tayo sa atong mga doktor, no? Salamat sa Diyos na kita ka mga kanya-kanyang gift, no? Kanya, ato may pasalamat sa Ginoo, no? Mao kato nga niyari ko, padayon ko ang mga igsoon. Bisan ato mga panahon ng mga igsoon sa tinuod, kaninga right ko kasi dito muna ko na-opera, nahubag din. Niingon ang head pastor, nakasamahan ko sa Impact. Magandang umaga po pala sa mga kasamahan natin sa Impact Family, Imos Cavite, sa ating kasamahan diha sa pagtuo. Welcome ang lahat. Dahil po live po tayo sa Cavite City. No, mayroon po tayong mga kapatiran dyan, mga pastor na mismo nakatira sa Cavite City. So, salamat sa Diyos, no? Sabi ko sa kanya, kung malooban ng Diyos, itong right hand ko, ihingi ko sa Diyos na ang sign mukupos. Wala ko itig ng gamot. Kaya itigil na sa doktor ang gamot ko. No? Wala pa akong balik o chemotherapy. Ito ng chemotherapy mga exon, hindi basta-basta. Nag-give up anak, ako mga kauban. Apat ni nga kauban na nag-breast cancer sila. May stage 1, may stage 2, may stage 3. Ang buka mga exon, ito anak sa Ginoo. Ako na rin nabilin. Yes. Pero, wala naman sa
masayo sa mga kinabuhi. No? Wala masayo. Ang importante, kung sa man ang atong ugma, masalinat sa Ginoo. Muna importante. Amen? Muna nga, ang nagpasalamat sa Ginoo, okay? Pag-apo na kanya na, ingon ko, brother, ingon ko kay pastor, kung kalooban ng Diyos, nutupusto. Wala kong mainom ko gamot, kaya wala mo ko inisita ang doktor. Pagka praise God, itupos siya mga igsoon. Nakapadain ako mga igsoon, ato ko sa Cebu, kaya nakapunta sleeping dito, o Pusin. So, praise God, daghan po nga mga kaluluwa o mga tao nga tulad nato na kailangan ng kaligtasan, no, nakaambay po sila sa pulong sa Diyos. So, ang pulong sa Diyos mga igsoon, mamagayuwag ko na to, no, sa atong espiritu hanon nga pinabuhi. Ang tao ko na igsoon kita, nata espiritu hanon nga pinabuhi o naapo tayo pisikal. Ang pisikal mga igsoon, pakano na to, sa may pakao sa itong pisikal, kanang balitag bukas, no? Pisikal na, balitag mga sudan, para na sa itong pisikal health. Ang pulong sa Ginoo, pagkaon sa atong kalag. O ganang kalag o espiritu, mga panay makita reconcile sa espiritu sa Diyos. Ha? Na sa liha makita, matubang sa Ginoo, maunay, makipag recognize, maunay makipag-husay doon. No, kung kita adto sa langit o adto ka sa impierno, kaya naaman na nahisulat sa Biblia. Okay? So, salamat sa Diyos. Unang-una, welcome ang lahat. No? To God be all the glory. So, siguro it's time kasi oras na. Mag-start po tayo. Ang atong tema karon mga igsoon, pagpasalamat. No? Ang pagpasalamat mga igsoon, di ba? Masagaran pagpasalamat pag na ay maayong kinabuhi, makapasalamat sa Ginoo, no? Mama, hindi na kasagaran sa tao. Magpasalamat ang dapat na ay panalangin, no? Na ay kaayuhan. Pero kung i-base natin sa pulong sa Diyos, ang pagpasalamat mga igsoon, dili lang anang mga panahuna. Kundi sa tanang panahon, maupo na ito kakahisgutan karon. So kung may Biblia po kamo diha, no? Pwede na ninyo nga sundan ako, no? Naana sa 1 Thessalonica 5:17-18, no? 1 Thessalonica 5:17-18. Sunod po ito ni Apostol Paul doon sa Thessalonica. Si Apostol Paul is a God preacher. Siya ang maayos o maanagyan niya ang God na tinuod na pakigugma sa paksangyaw sa pulong sa Ginoo. Pagpaambit sa tanang mga bisagos ng mga lugar. So matawag na to siya preacher, evangelistic, no? Nag-evangelize siya. O ito na mga igsoon, ako isang bibo ako nag-evangelize doon sa Cavite. Hallelujah. So atong pagkabasahon mga igsoon, kay ang atong oras nagdaga na. Atong nga pagkabasahon. 1 Thessalonica 5:17-18. Nangailan dire, pag-ampo sa tanang panahon. O pagpasalamat kamo, bisan unsa mudangat kaninyo. Kini mao ang kabubuon sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Mag-ampo ta. Ang mahalaga gamhanan Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta ug tag-iya sa among mga kinabuhi. Amahan daghang kay salamat sa panahon nga magihatag kanamo karong adlaw nga kami nagatipon-tipon niini nga dapit Ginoo. Salamat Ginoo nga sayo kami nga niya ang imong presensya. Mao mga pangungusap sa among matagos sa among mga kinabuhi. Ginoo kadulilon ang among kinabuhi sa imong kingharian. Sino Ginoo ikaw mag-una, ikaw ang magadikta sa among mga kasing-kasing ugunahon. Una sa taning hulog ang among kasing-kasing. Mayroon kang lama. Mayroong lamangin yung nakita sa among kasing-kasing ugunahon. Tamunit kini sa imong hamiling nga dugo ang agiora sa cross ng Kalbaryo. Upang ang imong salita o Diyos, may among masagap, di nilang masagap, among ining maitinabuhi, hantog sa imong mga pagpapalik. Salamat, Ama. Salamat sa iyong kagbuyunan ng ihatag sa matapo sa tanang.
Nasayag kami o Diyos, nagihugdugma mo kaming tanan, gihigugma mo ang tinuong kalibutan. O tawag niini, ipadalamin mo ang buktong anak na si Iso Kristo, o ang tanang mosalig, o musunod kaniya, makabatulog pinabuhing walay katapos. Mga panay among titigan, salamat o Diyos, ikaw ang mag-aunang ini. In the name of Jesus, Amen. Yung ba ang mensahe sa pulong sa Pinoy? Ato kanyang paghimay-himayon, no? Pagpasalamat. Ako paningitay pagtaytulan o pagpasalamat, no? O ang tema, pagpasalamat sa tanang panahon. Kung mag-isip na mga eksod, tanang panahon, no, kaya kong iingon kanina, na dili ra magpasalamat na kay Kokya ng atong lawas, natay panalangin, no? Kana, it is kailangan din natin magpasalamat sa Diyos, no? Magpasalamat ta. Pero, giingat din sa tanang panahon, minito sa kalibutan, yung kalibutan na, kinsa wala ka ranas, kaya ba sa mga Bisaya, wala ka ranas, wala ka sunay, wala ka sinate, nga nagkagsubiso. Kinsa din, wala ka kasabit, isang lagnat, wala, kita tanan, di ba naka? Oo. Yes, mga kaigsuon ko. Nakasulay ta. Kalisod, kapit-o, kawala doon. Nakasulay ta ni anak. Pero mga igsuon, kinahanglan di ay, nagpasalamat na to sa Ginoo. The ones na magpasalamat ta sa Diyos, mga igsuon, malibay ang Diyos. O magingon siya ka na to. Anak, panalaginan kita. Kalisan, sa kalisod o kapit-o sa inyong kinabuhi, hindi ka ka na to. Wala ka, musulili. Hindi na kakanan ko. Basta ibang mo o kanino ang panalangin. Alam niyo mga igsoon, ang panalangin mga igsoon, ang kaayuhan, ibig sa physical, mental, social, spiritual, sa tanang aspito sa buong, sa tingog na itong lawas. Kana mga igsoon, no? Kinahanglan na ito, mga sa ginoo na ito. Ihatak, mga igsoon. Tanan, hawak niya tanan. Ako kinabuhi. Kaning hangin. Kasi mo, buhat ini. Hindi tao, di ba? Ang Diyos na kapangyarihan. Kaya makita na ito ang mga kabundok. Diyos na buhat. Ang Diyos. So, may nga natin mo, walang imposible niya. Alin? Kung sa mga tagbatog ng Exxon. Mo salig. Mo tawag. Mo ina. Mo pasalamat. Kaniya. Kaya mo nga ato kaning pagkabuhaton mga Exxon. Ibubo niya ang panalangin. Ang panalangin mga igsoon, dili na mag-una na anay test. Di ba po? Kanakita mag-school ka. Mag-school tayo. Di ba exam tayo sa mga teacher? Kung hindi ka makapasa, di ba? Ganun din po tayo. Ang pagtuon na to sa Ginoo, kung tinuon na magigtangan to sa Ginoo, tinuon na magigtan, ina kaniyang isya lamang ang Diyos na itong pangluluwas, i-exam ta. No? Pero, sa tinuod, ang Ginoo, dinigyan ng hata ko kanang sakit, iya harang pahintulutan si Satan. Tulad ko, no? Abi ninyo, sa dihang na cancer na ako, dihan ako nilukod sa Ginoo. Samtang ako sa operasyon mga igso, nakita na ko ako ang kay operasyon ko, manakaduha magiging ko maoperahan. Within 8 hours, o yung doktor ko, Asian Medical Center, doon sa Muntinlupa. Kanang Asian, di basta-basta yan, sa specialist ng doktor ang naa dito. No? Private hospital. Samtang ako sa operating yung mga igso. Nakain ko sa mga kawaling, huwag ko imahin mo. Isalig na ako, isa Ginoo. Bisa lang ako mga doktor, akong iangko. Nung nag-ipay ko mga igsoon, samtang ako sa operating, ngayon ng mga doktor, ay ang next, katong Iglesia ni Cristo, hallelujah. Isa man, ako man di ay, salamat sa Ginoo. Nakita nila, nga akong pagtuo sa Ginoo. No? Mga nga, samtang ako sa operasyon, nag-meditate ako sa Word of God, nag-ampo ako sa Ginoo, diri sa unaw na kasi. Naglata ako mga igsoon, ako ang talay, kanang gioperahan mga igsoon, kanintiyan, bukas. Ilang tao ko.
lantaw ko ang tiyan, kanang tinain dako nga, kanang daghagay siguro sa atay or anong ipirahan. Naging uwa pa ko ganyan. Tiyan. Samtang ganyan. Kunya, palibang galing ako mga igsoon. Kailan akong injection ng anesthesia. No? Anesthesia. Ngayon po, hallelujah. Nakapangyarihan ang Diyos. Mauragyan ang akong ito po. Mga na mga igsoon, pasalamat ako. Tagiwala niya ng mga nakagian nato, mga treatment. Dahil panahon, nagpalpit ako. Hindi ako makaginhawa. Sa dihan, malamdaman ako na nagpalpit ako. Kaya naman side effects sa chemotherapy, radiation. Kasi yun ang mga treatment. Anyway, hindi ako nakapagtapos sa mga treatment. Dahil mahal kaayo. Di basta-basta nakaiyong kong noon. Ikaw na Diyos, tagyan sa aking pinabuhin ano. Wala Diyos kong kakayanan para magpadugtong. Ang akong asawa, bikil trabaho. Ako mga anak, may pa. Lugod di ko sa Pinonex. Ako na sa iyo at kitang tanan, luminaw ang mabitaw, encourage ko sa inyo na gusto ko sa mga pasulit sa itong pinabalik, tawag yun sa Pinonex. Tawag yun sa Pinonex. Mabitaw na, ano panahon na, no? So, natapos ang operasyon, hanggang karon, nag-test ko sa CT scan, halawa, 16,000. Binuda ako na sa Ginoo. Hallelujah, salamat sa provision o pabor sa Diyos. Huwag ka mangayot ako. Hindi ko mahilig, manghangiyok, mangutang mga eksopan. Ano nga, kung mangutang ko, sabi ako, ibayad. Wala man ko yung trabaho. Okay lang, ito maglako sa Ginoo. Punta na. Pero tingala ko mga exolition ko lang ito sa inyo, araw ma-encourage ang faith na sa matakusa. Huwag imposible sa Ginoo. Sa mga bird ko, anak ko, wala din ko. Na ano pa, ipadala ang Ginoo. Bupagtak na ko, wag ito paila. Nasa ibang bansa. Kaya minsan ko, mag-live pag ng mga exon, ang akong FB Live, LC kanila yung idani. Mag-live po ako, mag-share ako sa word of naupo na ang akong trabaho dito. Nga, pagka Sabado, na ako sa evangelism, house to house. No? Sa taliwala sa treatment, may ino sila, sis, si Pastora, pahina ko po na, kasi baka mabinat ka. No! Ang akong malipay ang pag-share sa salita ng Diyos. Plus na ma-share pa mo, ato ko sa evangelism sa mga bagay pangayon sa sityo, malayo pangayon, at 250 pamasahe. Na, bakan po, ako lang po sa, nyanapa ko sa treatment, hindi, basta-basta, kung ako yung ibutang sa mga gawain. Pero nagtuwa ko, ang Diyos ng hatag na ko o puso. O para ba sa iya ha, ang bulaton na akong gibuhatan niya ng panahon. No? Mga tao nga, pala yung nagod ko niya na. O niya, pagka Sabado, Domingo, Sabado, simula na umaga hanggang gabi, Linggo hanggang gabi, naagi ko sa ministry sa church. Salamat sa Diyos, sa mga alagad, sa mga kasamaan ko dyan sa Cavite, Impact Family, mga pastors na ma-operate ng advice na noon na nato dito. No? Nilog yun, mga iso. Nasahid ko, kitang tanan, na-agay mo ng plano ang Diyos. So mga panahit ang mga iso ng atong oras ko lang magkakamay. No? Niingon na rin, no? Kinahanglan mag-ampot pa sa tanong panahon. Tanong panahon, no? Kung na isa may good example ini, mismo si Jesus Christ. Kumasahan na to, pati may na to, ang kaagi ni Jesus Christ. Siya ang good example about prayer consistency. Pagpapahal na sa pag-ampot. Kung ato siya sa mga bundok, mga kauban ng mga disciples, dito doon niya ang iyong mga disciples, paano mag-ampot? Magkahangit sa Diyos. Nga, maugani, nga, kung nabuhat na ni Jesus Christ, paano naman ito? Natao naman ito. Ato yung pagkabuhaton. Amen! Sunod, kinahanglan, sa atong mga pag-ampo, inubanan ang pagpasalamat. O sa may example ni mga exoan, no? Si Apostol Paul. Di ba Apostol Paragoya? Si Apostol Paul, nakulong siya tungkol sa pangangaral sa salita ng Diyos. Doon sa lugar na iyong napuntahan, no? Kay, kumbaga, ang salita ng Diyos, God, siyempre inaatake sa huway. Pero hindi daw si Apostol Paul. Samtang nakulong siya sa kulungan. Ang sayang ibuhat mga igsoan. Mabagsak anak sa Acts, no? Sa Acts, chapter 16, verse 16.
16 to 34. Kung naamoy Biblia niya. Story niya, Apostle Paul o Silas. So, tahiya sila sa kulungan. Mga exorting, kulong sila, mga exordatang gwardiya. Nakalak ang tanang pintuan ng bintana, nakakadina sila. Unya ang ilang mga paa, ipatungan pa ang kahoy na doble. Taliwala sa kagabi o mga exorting gwardiya niya pagkatod. Nagday, nag-auto sa atong tuloy nga Diyos. Nabuhat ba natin ang mga exorting? Amen? Amen po ba? Nabuhat na to. Kung ato nang buhatan, o sa may nagtabotulan ni Apostol Paul, ato panahon. Ang anghel ng Diyos na ipadala. O taliwala sa kagabi o sa ilang pagdaig o pag-ato, mga dato sila. Nabungka ang kadina. Ang mga pintuan, mga bintana, mga bukas. Natingala ang mga gwardiya. Niingon na lang ang gwardiya, magpunay na lang sila kay siyempre malakot sila, no? Sa kataas-taasan, kaya ang ilang dibantayan, nakawala na. No? Pero, nagpabili si Apostol po doon, bakit may misyon eh? Huwag siya matakas. Kaya nagwadang Panginoon Ginoo. Ang mga gwardiya nga nandoon, naluwas. Nisimba ang nito sa Diyos. Hindi ang Apostol Paul. Naluwas sila. Di ba, Pastor? Naana sa istorya sa chapter 16, verse 16 to 34. Kung i-compare nyo, na naagay sa Biblia. Okay? Mga na ang example sa pagpasalamat o pag-ampo na mabuhat na po sa tanong-tanong na sa Diyos walang iposan. Okay? Sa atong kinabuhi, na ay tulong na angay na itong mabalaan. O na! Kung saan natin, impay natin sa atong ginagalingon. Hapit na ta, kunti na lang. Okay? So, 3 things to remind sa atong kinabuhi. To apply ourselves. Kung sila si Apostol Paul, ang tanan ng mga kaniadto sa Biblia, no? Mga prophet, no? Na sa Old Testament, gikan sa ni Moses, no? O sa ubang ta, na si David nanalo. Nakita batukan niya si Goliath. Pero sa pangalan sa Diyos na makapangyarihan, pagbato niya kay Goliath, diretsyo sa ulo, patay si Goliath. Kung maminamuan ang istorya niya, sa pangalan sa Diyos na makapangyarihan. Mga na ato, mga istorya, mga ni ato dalipan, daligiban. Okay? Now, 3 things to remind. Pagka-Diyos na. Una, maminaw ang Ginoo kung naataniin ng mga batasana pagka-Diyos. Usa pa mga igsoon sa pagnabuhi-bugo. Kaya nga, matay si Jesus Christ sa cross, palugasan na atong mga kasalanan, o kinsa nga kita mo nagduwa nga niya, may pasaylo, o willing mo taliko sa itong kasalanan, iya palugasan o iya takibo nga anak. Oo nga, kinahanglan na ang pagka-Diyos na. Mag-refer ng mga igsoon sa Jesus characters. Mga igsoon, sa pagpangalagad sa Ginoo, walay organization. Wala. Kung basahin mo ang 1 Timothy, no? Kung may Biblia kayo dyan, 1 Timothy 3:16, inside, disputan na si Jesus Christ. Kung mo ilang kaniya, no? Umutong kaniya sa iyang pagtupos sa cross sa Kalbaryo, mahimo ka ng anak. Mahimo ka, makabawat ka sa kaluwasan. Makabanat Pinoon mga iso. Mabitaw nga, di ka mag-base sa mga pundok, no? Baptista, na si Jesus Christ is the center of our faith. Amen. Kay Pinoon, manalo ni Pagpagisa. Amen. Kaya pinagpagka-Diyos na, no? Nag-refer ito sa pagkamodilo ni Jesus Christ na prayer points. Siya ay mahilig siya mag-ampo. Kita ay sa mag-ampo po kita. No? Mag-ampo kita sa tanang panahon. Nag-ingon din sa Pilipos 4, verse 6, 7, ingon dito. No? Ayaw ka mo, kabalat ka. Sabi sa Elsa, kung dili pa ngayon sa Diyos, ang inyong kinahanglan. Uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Ug ang kalinaw sa Diyos nga dili matugkad sa tao manalipod sa inyong kasing-kasing o huna-huna. Diha sa inyo
akong pinabuhi. No? Ang kalinaw ug ang brush naa sa atong kasuluran. Isa kung sa atong mga problema, yung katawag. Makuha ba na to? Amen! Tungo na sa kong pagtao sa Ginoo. Ina ginatulungan, hindi mo? No? Hindi mo natin sa tulog, hindi mo nabitaw na Ginoo, tamahan ito, baguhak ko, sa aking mga ugaw, sa akong kinabuhi. Ikaw ang maguna sa akong kinabuhi. Pero daog ta, tungkol sa iyong tawang. Kaya ilang na kanya. Amen? So, niingan dito, no? Ayaw ka mo kabalak ka sa bisang unso. Dito yung kabalak ko mga iso. Napapangandoy. Ato niya po si Ginoo. Ato niya po. Iluwa na tayo sa Ginoo. Kung iyan ikababuton, mutungan ka. Amen. Amen? O pero dili po niya kababuton, ato po buhaton. Ang sagot ko sa ating mga prayer, mga iso, tulungan. Yes or no, wait. Yun lang ang itata sa Diyos para sa ato ang matapos. Anak, mangayo ka na ko sa prayer, ganito lang. Yes, no, or wait. Bakit yes? Yung ating mga prayer, di sagot ay tinuunagin nga provision sa Diyos. Dili ko ka mapahamak nga na, amen? Kaya yung provision sa Ginoo, di ko mapapahamak. Pero kung dili provision sa Ginoo, ato-ato ng decision, kaya gusto nyo na ito, namugos nyo ta, bisag dili yun, uyan sa Ginoo, magpahamak kita sa huli. No? Mabitaw, dito mag-una sa Ginoo. Siya mag-desisyon sa katawang kinabuhi, no? Kaya, kinahanglan ko sa mga igsuot na magpasalamat ko ito. Pagpasalamat in all time. Kahit, halimbawa, ako, para ko, example sa akong kinabuhi. Nung napira ako, paano ko gusto mga igsuot. Niwang na ko kayo, niwang ko sa akong mga kauban. Pastor, ito na siguro. Pero magibayan ako kung nawaton ako kung paano ko si Ginoo. Pero nakangyaw ako kasing-kasing. Ginoo, kung napag-ipanahon, sunod na ito kanimo. Kung sa'yo magpabuhat, sunod na ito kanimo. Mamay akong pagkabos sa Ginoo. Mabitaw, matiniwala sa akong mga treatment, taniwala sa pagkasakit, o ba siya, bisag ingat ako sa doctor, stage 4 ka na. Hingon ka siya. Di ko ka sure kung ang medisina mo gana na sinulawas. Hallelujah. Pero, ang Ginoo, sinutuhat sa tanan. Niya pa lang, wala sa kanyang posible. Kung problem ang atang kinabuhi, bisa na karoon, mabuhat sa Ginoo. Hindi pa katulong. Pero, kung ako siya pa, ipabuhat, kaya ang Diyos doon, kitang tanan, naging plano. Nga naman sa Jeremiah 29:11, no? Sa Jeremiah 29:11, mabasa dito nga ang plano sa Diyos gibuhata gipata sa pagbuhat pa lang nato sa gibuhat pa kita mga igsoon plano pa lang na anay plano ang Diyos para ka nato ikaw bubuti hindi ikaw sasama so magpilala lang ka na nasalig lang ta ngunit lang ta dili ka magunit sa itong gagalingong kaalaman sa itong gagalingong masaman, kung mayroon tayo, ihinga dato sa Ginoo kasi siya mas labing gamana. Amen? So, ikaduha, ningon din pagka madinawat. Una, pagka Diyos nun. Ikaduha, pagka madinawat. So, mga pagsulay sa itong mga kinabuhi. Ang iklaro mga igsoon, ang pagsulay, maaaring di pagpulutan sa Diyos para mabakota. Para maging tinuod ta, tulad anang kanabang bulawan. Isa na kasi natin bulawan mga igsoon. Dili man po na matinood o dili na idamdam sa kalayo. Diba? Ang mo proseso ala, damdaman na nila sa kalayo. Hangtod mahimot tinuod bisang bulawan. O nga pagtuon. Dahil mga pagsulay. Laya po itong tukso. Kang tukso galing mag-unit diablo, diba? O tintal mo to. Kanang itang mag-asawa, kanya magkaroon ng ibang asawa, na tintal mo na. O, pero di na tayo mabuhat ay sa usang kapamilya kung naan nila ang Ginoo. Kaya maging matinunan na sila sa ilang isip katawo. Ha? Kaya sugo sa Ginoo
love your neighbor as yourself. Kung mahal mo ang iyong neighbor, mga igsoon, hindi mo kaya saktan. Na siya, pagkaon nga, kung na may makita ng mga walang pagkaon na anak. Ang Diyos na hinawag niya na. Panalangin lang daw kubanan ka. Amen? Kinahanglan ako ng buhaton. Mga igsoon ko. Pero Ginoo, nakakita man siya. Nag-counting na siya sa tanan natin buhaton. Hindi na nag-counting sa itong istorya ka. Sige, itong istorya niya wala sa buhat. No? Hindi na i-counting sa Diyos. Makita niya nga, ang imong istorya, matabang ko yung tawanan kay watong biglas. Naabang ko yung kakilo ako ni Tungaon. Hallelujah. Kunya hatagan. Ang Ginoo malipay. Kunya, ang usa ka pilo. Himuno na ko sa kasako sa Ginoo. Ibo niya kami sa bakit nakita niya kamaayo sa imo nga pagbuhat sa isikara. Mo pa na isusik mga ex. So ang pagpasalamat, dili lamang na okay ang atong lawas, ang atong ginawa. Pasalamat ka, bisan kung sa mula sa atong ginawa, dahil gudya po na ito ang ginawa. May huwag siya ni anak mga igsoon. That is the only key nga ang Diyos walang tao pa na ito. Ang Diyos mamati sa atong mga pag-apo. O madaog na ito ang atong ako. Amen. Ikatuloy mga igsoon, pagka-malahutayan. Pagka-malahutayan. Sa atong pagpangalagat sa Ginoo mga igsoon, kinsa dire lang okay ang buhay. Walay gusto. Lagi pa naman, di ba? Mga asawa gani. Aminin ko,